Okay, ang 8 dapat papasukin dito. Wala man, oh. Diyan. Ah, sige. Larga. Papasok yan? Kaya yan? Monkey. Okay, wala. Next player, Darwin. Ayan. Hoy, wala. Oh, next player, Isok. Lance. Sanay po, pag di niya na. Ay, wala. Ikaw ko, dali ko pa. Dapat ang 8 pasok dito. Yan. Yan. Okay. Jumong. Wala, wag dyan. Dyan. Dapat isa ka challenge din, nag-request ang pan. Sige lang, una na po. Kokoy. Yan. Diyan o yung may marker dyan. Yan.